Uy, labukay naman ron. Hoy! Cookies. So mga kaom, importante kayo nga atong ilisan. Karon nga buntag nata karon sa atong farm diri sa Mahalo Anhawan sa Leyte. Kauli lang ko atong aging adlaw. Unya nag-check lang ko sa among mga manok diri. Nindot na kayo ang atong progress, no? Kaya nahinay na atong build ang atong mga rooms sa atong mga manok. So atong i-check naman na to, no? Build ang atong mga paitlugan o atong mga rooms sa atong mga manok, especially atong mga Rhode Island Red. Naka-free range lang ni sila karon. So mga kauma, importante kayo ang tubig sa atong mga manok, no? Every now and then atong siyang siguraduon nga limpyo ang atong tubigan sa atong mga manok. So suta diri sa atong isa ka tangkal. So kung tanawin niyo ang among gibuhat sa among tangkal, indigenous, no, ang atong style. So kawayan ang atong gibuhat. Kita ang kawayan. Napod sila itong tunganan gamay kay isip mga manok mo hope man gini sila kagabi. So to simulate their natural habitat, atong gibuhatan og kupanan. Galing ya. Siyempre natay tubigan. So ang atong buhaton is kada buntag o kada hapon, make sure gyud nga ang tubigan limpyo. Kaya importante kayo ang tubig sa atong mga manok, especially dagko taog mga manok, especially ang Rhode Island Red, dagko kana sila lawas. So kung dagko og lawas ang mga manok, ang tendency na niya prone na siya to overheating. So kinahanglan na atay tubig, kaya ang tubig makatabang sa pag-maintain sa ilahang temperatura. And at the same time, ang tubig sad nato ibutang ang ilang probiotics. Basically dili nga na ka simple ang mamuhi og manok. Niya kinahanglan gid nimo nga ang tubig limpyo. Kay usahay kung dili limpyo, magsugod ang mga diseases sama sa mga coccidial diseases. Magkalibang ang manok o dugo, niya basa ang ilang hugaw. It's some sort of indication nga naay problem sa intestine nila o sa ilang tiyan. So kung ato nakita diri nga sa pagbili na to og overnight ani nga mga drinkers mo accumulate ni siya og mga hugaw, no? So kung ato ni siya ipabilin diha sa atong drinker, dili ni siya maayo kay mahugawan ang atong makainom og hugaw ang atong mga manok. So dapat hinluan nato na siya. So ato na nalimpyuhan, ato na po nabutangan o napulihan og tubig. So ready na ni siya para sa mga manok. So ato lang ito i-highlight lang ni siya nato gamay, i-highlight lang nato siya gamay kay daghamon ko nato nga mga mamuhi og manok nga abi nato og kanang ang mga manok matubo lang ritso nya automatic na siya nga mohatag nimo og abot or income. Magka problema ta kung iana. Karon nga human na ta og pangilis og tubig sa mga manok, magkuha na po ta og feeds aron makakaon na sila. Para sa manok. Wow. Favorite.
Uy, labukay naman ron. Hoy! So, tingnan naman po natin ang ating mga day-old and week-old na mga chicks. Kaka-transfer lang po namin nung iba sa kanila. Ito po sila. Mara pa sila og nabaguhan kay naanad man sila sa ilang gamay nga sudlanan. Pero ang kanindot manggod sa mga heritage breeds kay dili ni sila high tempered, dili pareho sa mga Bisayang manok nga kung makita og gagmay bugnoon diretso. Sa inyong nakita karon, low tempered lang sila, level headed, dili mangaway og gagmay. So meaning ana dili ka balaka kung awayon nimo kung mag-away sila, kung ibutang nimo in one place sa mane. Nalang na sila duwa-duwa ginagmay pero dili gyud sila mo continue og labok, no? So makita niyo peaceful ra kaayo ang atong mga gagmay ug mga dagko nga mga heritage chicks. Og sa inyo pong mabantayan niya atong gibutangan og additional nga drinker, usa ka drinker, no? So na sila duha ka drinker karon to make sure nga majority of them makainom gyud sa saktong tubig. I hope makakuha mo og idea kung yun sa namo pagbutang ang mga drinkers o pag-arrange ang among rearing area, no? So kung meron po kayong tanong o mga comments, mga suggestions, please comment down below and also visit our Facebook page, Omani Inday Farm to Home. Okay? And also please don't forget to subscribe and click on the notification bell para ma-notify pa mo kung naatay mga bagong videos.